Mga kaisunod ni Kristo, karon kisaulo kita sa ikaupat Domingo sa pagkabanho ni Kristo. Tuguti ako magbasa sa atong Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon, ang akong mga kaniro mamati sa akong tingog, nakaila ako kanila ug sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon ug dili nagayod sila mga matay. Ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan nga mawi naghatak nila ngari kanako. Labo sa tanan ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan ug sa akong amahan ug ako usara. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. So maysuon ang tema sa akong pamalandong karon Domingo ha mao ang akong maklalaban akong kauban. So matag ikaupat nga Domingo maysuon sa pagkabanho mao kini ang gitawag og Good Shepherd Sunday or maayong magbalantay nga Domingo. Nagahibalo mo sa karaan nga testamento maysuon ilado ug inila kaayo ang imahin sa magbalante ug sa bagong nga testamento kana nga imahin mao ang gigamit sa atong Ginoo aron ihulak-uway ang iyang relasyon ngari kanato. Siya mao ang atong maayong magbalante ug kini mao ang iyang panon. Maysuon ang maayong magbalante adunay duha ka papel. Ang una mao ang maayong magbalante, usa ka manlalaban, the protector. Ang ikaduha mao ang maayong magbalante, usa ka kauban, may companion or companion sa iyang panon. So mangsuon ang atong unahon ang iyang papel isip magbalante ug malalaban. Mao kini ang gipasabot mangsuon. Nagahibalo mo ni ato kunong panahona ug tuwayanan sa ilang mga kaniro abli lang nga baganti. Mao nga samtang mga ang mga kaniro ana usab ang magbalante, no? Ug tungod kay kini abli raman nga lugar kasagaran adunay kalit nga moabot nga mga bangis nga hayop, no? Sama sa wolves, no? Ug kini bangis nga hayop ilang pasakitan ug kanon pagayot ang karnero. Imagine that. Ug diha na musulot ang papel sa usa ka magbalante isip maglalaban or magbalante sa karnero. Unsa may iyang buhaton, iyang slingshot ang mabangis nga hayop, no? Mao nga ang atong mahinumdum si David maysuon nga kanhi magbalante ni gamit siya og slingshot ngadto sa Goliath, no? Usahay ang sitwasyon bati kaayo maysuon ngano man tungod kay usahay ang magbalante mismo mawi makiaway sa magbangis nga hayop aron magprotektahan ang iyang mga karnero, no? Magendat, no? So maysuon ug sa iyang papakiaway kasagaran masakitan siya og masamdan, no? Mao nga giingon sa atong Ginoo maysuon ang maayong magbalante iyang ipaubos ang iyang kinabuhi alang sa iyang mga karnero, no? Ug dili lang kay kanalang usahay ang mga magbangis nga hayop ilang kaunon
ang karnero. Unsa man ang buhaton sa magbalante sa kanero aron iyang mamamatutan nga iyang gilabanan ang iyang karnero, kinahanglan ang magbalante makuha o bisan unsa nga parte sa karnero nga gikaon sa magbangis nga hayop gikan sa iyang baba, no? O kining iyang makuha iyang ipresentar sa tak-iya sa kanero aron iyang mapamatutan ang iyang kilabanan ang iyang kanero. Moingon siya, gikuha nako ang dunggan aron akong ipakita nimo nga akong cute nga kilabanan ang imong kanero. Pero kung wala siya mapresentar, ingan siya, talawan ka, wala kay kwenta. Dili nimo kayang ipalaban ang akong mga kanero. Busa mao kana ang papel sa magbalanta isip tik panalipot ug tik laban. Ang ikaduhang papel mangisuon sa magbalante isip kauban sa iyang panon. Kaniadto kung muingon nga magbalante, ang buti pasabot anagikan sa iyang pakabata hangtod nga siya matigwang. Mao na kana ang iyang panginabuhi, no? Mao nga atong makita nga kining magbalante nakailangan kaayo siya sa iyang mga karnero ug ang mga karnero kaila na usap kaayo sa ilang magbalante, no? Ug unya kada adlaw kung mungingit na kining magbalante mangisu iya ng pundukon ang iyang mga karnero ug ni anang panahon na ang mag-atiman siya sa siya og kinatos, no? Ug ang kanang tanang mga kanero iyang nang isulot sa pensa sa kanero ug unsa may hitsura ining sudlanan sa kanero kini murak naklingin lang ug kipalaybutan o kipatong-patong nga bato nga adunay 4 feet ang katason. Wala kini pultahan para pasulod og entrance door. Adunay kay dako ang abli nga lugar ug ato dito musulod ug mugawas ang mga kanero. Ug kini ug kagagabi mansuon ang magbalante mismo anha matulog sa atubangan sa abli nga lugar. Nganuman aron nga walay makagawas nga kanero ug aron nga walay makasulot nga mabangon nga hayop tungod kay matumban man ang magbalante ug sigurado nga makamata siya. Ingon anang ang pagbantay sa usa ka magbalante sa iyang panon. Pag-abot sa buntag, no, ini og paggawas sa magbalante sa mga kanero adunay siya'y talaksaon nga tingog panalitan manakhuwi siya. Unya madungog kini ang iyang mga kanero ug moingon ang mga kanero, mauran ang atong magbalante. Apan kung lain mangisuon ang mugtakhuy, no, makaila usap sila nga dili ni mauwi ang ilang magbalante. Mo nga dili usap magsunod ang mga kanero niya. Ug mao kana ang buti pasabot sa atong Ginoo sa ayang gisulti, akong mga kanero paminawa ang akong tingog. Ug sa kaniadto bisan sundon pa sa lain ang tingog sa magbalante dili gyapon magsunod ang mga kanero. Sa maysoon ug dili lang kay kanalang kung mapagawas na ang mga kanero o ubang kanero musimang dili musunod moato sa lain direksyon. Unsa man sila pakuha sa magbalante mansun adunay siya'y baston ug ang iyang baston sama ni ini ang tumoy sa hook dili hait ug iyang gayot kining kituyo. Nganuman kay kung kini hait
ug iya kining ibira sa nisimang mga nga kanero pinagi sa hook, sa baston, sigurado nga masakit o masamat ang maong kanero, no? Mao nga iyang gituyo nga dili hait ang maong hook, mga isuon. Ug ini abot sa gabi sa dili pa siya kuhaon aron ibalik sa ilang pensa ug sudlanan, taksak-tak sa hun usa sila ug ihap sa ilang magbalante. Unya ini ug kahuman kung makuwangan kini bisan ug usa lang iyang biyaan ang tanan aron iyang pangitaon ang usa nga nawala sa panon. Ingon ni ana ang pangmahal sa magbalante sa iyang panon. Ug dili lang kay kanalang kung panalipdan may usa ka kaniro nga masakit, no? Kini usa bantayan gayud pakayo sa magbalante nga sama sa usa ka inahan, mga isuon, magbantay sa mga sakit niyang anak. Kamong mga inahan, no? Kung adunay sakit ang inyong anak, no? Dili mo makatulog ug dili mo mukaon, magsige lang mo og bantayi sa inyong anak, di ba? Ingon ana usab ang magbalante kung adunay sakit ang iyang mga kaniro. Sumayson atong makita ni ining sitwasyon nga tinuod gayud nga kauban kining mabalante sa iyang panon ug mao kana ang panalitan, matigwang na o mamatay na ang magbalante, magbaguuban kining mga kaniro. O kasagaran kuno sa unang kung mamatay ang magbalante, maklisot ang bagong magbalante nga mag-adjust sa mga kaniro. O ang mga kaniro usap, maklisot usap sa pag-adjust sa bagong nilang magbalante. O usahay samtang silang adjust pa adunay mga kaniro nga mamatay. Nganuman dili siya maka-adjust sa bagong nilang magbalantay. Mao kini ang duha ka mga papel sa magbalantay, mga isuon. Isip mamalaban o kauban sa mga kaniro o kining hulakway sa maayong magbalantay. Mao kini ang gigamit sa atong Ginoo aron maghulakway ang iyang relation nga ri kanato. Ug ang Ginoo wala lang mahulakway apan ato usap ang nga nakita diha sa iyang atiman kanato. Ang iyang tinuod nga pahimo sa iyang papel isip maayong magbalante. Mao kini si Kristo ang ako maayong magbalante. So, may isuon karon akong humanon sa usa ka pangutana. Pwede? Unsa man usap nato isip kaniro sa atong Ginoo si Jesucristo ang maayong magbalante. And with our bagong Pope, si Papa Leo XIV, I believe we will have para niya, we will a good shepherd over him, no? And we pray for him. Amen. Bye-bye.